So sa ka. Ano pa da sayang kaakikaron? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Lala, Lanao del Norte. Ang atong tatampo nagdasayan nga Maris. Kinanglan nga iniguman mo dito sumayan. Diretso kag pauli ha. Opa, Sigurado ag yun. Kung dili ka gusto nga paundangon ti kanya ng imong trabaho. pa. Grabe sang tiyo gaw, uy. Pila na may edad ni mo? Huwag sa kapuya sigig in-instricto ni mo? Nibaw biya kagaw nga kami na lang duha ni Papa. O nakasabot kong nahadlok lang siya nga basin ubyaan ako siya. Unya, wani mo atiman niya. So, mahadlok siyang maminyo ka, ganern. Basin? Unya, ayaw kong ina nga magwang daga ka, ana. Ay, dili sa doy. Nakaisalti ni mo. Ang tinuod, naam ko'y ka-text meet ron. Ha? Mao ba? Uy, chika, hisad ko gaw, uy. Lagi. Unya. O nagsabot may magkita doon. Iyado ko anhiun. Kuyog na lang ta. Aron ipalaila sa tika. Sige. Asa nakanis damian, no? Mao na iyang pangan? O gaw. Nagtaxi na ako nga naano daw siya din eh. Maris? Ikaw si Maris? Damian? Wow, gaw, gwapo. Jackpot da. Uy, ina ko dili ka, kaya ako na lang da. Amaw. Tuod ay si Gemma. Akong igagaw. Oh. Gem, si Damian. Hi. Hello. Maris, para din ninyo. Oh, wow ha. Dapat pinabuwak-buwak. Kasyuet, ay. Pasensya na ha. Nangibot ra kog buwak. Pagpaingon ako din eh. Sige lang po. Bokeh na gid ang akong ihatag nimo. Salamat, Damian. Oh, si Tiyo ba? Murag nagduda na baya nato ay. Sige kuno taglakaw. Basin kuno nag-uyab-uyab na ka. Maubagaw? Lagi. Amping baya ha? Sige ka. Salamat sa mong pagpahibawan ako. Sultihi lang ko Gustino Maris. Doon ay nakakita ni mo nga naa kay kaubang lalaki. Uyab ni mo. Tumagag ko! Nanguyab pa lang pa, pero wa pa na ko gisugot. Wa pa! Sa ato pa! Gaplano ka nga imong sugton. Pa! Palayuan na tawhana ha. Kung dili ka gusto, nga palayason ti ka dinhi. Pa! Kung mo na, sugtan na lang ko. Ha? Di ba? Nagduda naman sa papa ni mo nato. Usa, sugtan ko. Pero Damian, niagani ko ang pahibaon ka nga nagduda na sa Papa. O niya sugto na hinuunti ka? Ngano, wa ba day kay gusto na ko? Ha? Gusto. O, naramday na. Anong lisod-lisuron man nato nga itong kaugalingon. Maris, 25 years old na ka. Na nakasustong edad, uy. Damian, Ay, kabla ka. Kung imo kong sugton, mas mag-amping ko. Aron di na siya magduda na to. Please, sugta ko. sige Cord. Kisugot na tika. Yes. I love you, Maris. I love you too, Damian. Recorded by Radio Mo TV. Kadiyot lang.
Nganong imo man ikihubo akong butones. Maris, nanata sa edad, aron buhato na to ni. Busa, please lang. Busati ko, ha? Damian. I love you. Baka kon ganda ko. Tiyo, Ha? Huwag ka mawaw. Giamong pa nimo ang imong igagaw sa imong pagpamakag nako. gaw pasensya kayo ni sulti kong tiyo, ha? Nagsige mo sig pamugos na ako. Usa may gipakaon na ng lalakihan nimo. Gadili ka man makapalayo niya. Pausto na! Hangtod karon sa maka magsigiging na anak na ako. Nako! Unsaon ako pag-uubulog akong kaugalingong pamilya ko, pirmi kang ingon na anak na ako. Mao ba? O sige, mo ka. Hala, layas. Pa! Layas! Og uban si mong laki. Pa! Ayaw nagbuhatan ako. Isog na magaga. Magkabuhi na maganang lalakihan nimo. Sige, layas din he. Og ayaw na gipakita na ko. Tiyo! Ikaw! Unya, asa man kapaingon ani ron. Kung na palang untay lugar sa amo, gaw pwede ra gid unta. Pero nibaw pod ba akong naghuot mi tungod sa kadaghan. Atuan ako si Damian Kao. Naibaw na sa papa sa itong tinuod ka relasyon. Ug iyo ko gipalayas. Manikani lang ko na ako nimo. Abli kayong pultahan sa kumpani Mayo para ni mo, Maris. Salamat. Salamat, Damian. Ikaw na lang di usa din eh. Oo, pero kay niya naman ka. Wala na ko mag-inusara. Silas mama o papa day nimo. Ay, sorry. Wala na ko ma-mention ni mo nga dugay na silang wa. Patay na sila. O nag-inusara na lang kong anak. Mao ba? Ulsa may nahitabo di ay? Ay, nalagpangutana kay taas na kayong istorya. Damian, salamat ha. Ay, kabala ka, Maris. Buhato na kong tanan aron malipay ka. Isaad ko na nimo. Mahal ti ka. Mahal sa gaiti ka. Unsa? Mabdos na ka? O, Damian. Kuno na. Maamahan na, Diego. Yes! Woo! Gaw, salamat nga nakaduwa ako din sa amo ron. Lagi gaw, nang harvest magod si tiyo sa iyang humay. O niya, gidad antika. Pero wa siya may baw. Salamat, Gaw. Tuod, dako na gid imong tiya, no? Maklaro na gid, oh. Kumusta man yung pagmabtos, gaw? Nia, okay naman, Gaw. Ako pa nimo, no? Muduaw kang tiyo. Nakasiguro ko kung makakita lang siya nga mabtos na ka. Pasayloon na ka ato. O pabalik ko na ka sa inyo. Unsa to? Oh. Unsa nang ipanulti ni mo diha ni Maris? Oh, Damian, Way pagduaw nga mahitabo. Dili ko musgot. Sukad nga iyang gipalaya si Maris sa ila. Patay na si Maris alang niya. Damian, ayaw laglay na pagsabot, God. Wa mo kay bati nga intensyon sa akong gisulti. Kung muanhi lang ka, aron gubton ang among pagpuyo ni Maris. Ay nalang ka pagduaw din eh.
Damian. Damian, unsa ba? Si Gemma na akong igagaw. Bisag unsa naman lago ipanulti niya, di ani mo? Gaw, pauli lang sa... O pasensya kaayo. Sige, gaw. Kay tingali po niyang matigbasan pa ko na yung gibit-bit na sundang. Aris ako, gaw. Maninda ka? Mauntay gusto na ako. Aron sad nga, doon nakikaabag ba? Kay mga nakay na raba ko hapit. O sige. Paninda lang din sa ato, bisa gamay lang. Kung sari-sari store lang, good. Sige dong. Salamat. Kuya, niaray mo sigarilyo, oh. Salamat. Salamat po. Maayo din kay dool na lang ang tindahan. Dili na kinahanglan nga mo adto pa sa unahan, di ba? Wagga, kag na, wagga! Okay. Damian! Kinipay mo eh! Damian, isa ba? Ano ka na? Tabang! Tabang! Sa may problema ni mo? Nipalit raman tong tawana. Di palit to, pero pilit kay sa tinanawa ni mo, ha? Sa may hitabo ni mo? Ganong init naman kay kapirmig, oh. Di lang ko gusto nga dunay lang lalaki nga maibog ni mo. Tungod kay ako ka, Maris. Nakabati ka? Ako ra ka! Damian, Nakasabot ba ka? Ha? taga ko buhok kayong kubuta. Kung ayaw dito palaguta, hindi ka gusto masakitan, ha? Damian, nasakitan ko. Hindi nga akong anak! Ay! Yan! Yan! Basta na! Basta na! Nagkadugay nga mong relasyon ni Damian. Nakabantay kong possessive siya nga klase sa pagkalalaki. Maayo na lang gani kinaabdan ko sa akong igaagaw o papa sa ding iya kong gipasakitan. Kay kung wa pa, tingaling mapatay gid ko niya. Dito nahibaw-an ako. Nga naaday sakit sa pangutok si Damian, hinungdan nga wa lagi ko makigbalik niya. Tungod kay nagunahon ako sa akong safety, ingon man sa akong anak. Mahal pa biya gihapon ako siya. Pero lisod lang gid nga makigbalik ko niyang ingon ato gihapon namong sitwasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Maris nga taga Lalalanao del Norte uban sa awit ngayang kipangayo awit nga rekolhan kapag ako ay nagmahal. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasayan nga Lingling.
Benji, Tingling, sige na mo, lihok na mo aron dili mo maliit sa inyong klase. Ako andam na ko pa. Oh, andam na ang inyong manghod, kamunihin mo mga laki diyan, naglangay-langay hinon kay mo. Ready na ko pa. Kokin ko. Na sige na mo. Kana, Dailingling. Tana kuya. Inyong manghod ha, ayaw ninyo pasagdi. Papa. Ay, kabila ka ba? Kamari bala ni Indilingling. Oh, sabado man ron. Unsa may inyong buhaton? Ako pa, mutabang ko mo sa uma. Manglaba ko pa. Ako lang tabangan si Dailingling og laba pa kay luoy kay Sinday. Maayo pa. Kun napalang utos mama, si mama utang manglabaron, Inday. Papa, hain day si mama. Mahay mo ba ayaw mo paghisgot sa inyong inahan? Pa. Makaya rin ako ang pagbuhi ninyong bisagwa ang inyong inahan. Basta ayaw na mo paghandom pa niya. Kuya Pintoy, ngano di ay nga dili man masulti si Papa kung hain si Mama. Ambot ni Papa day oy. Sulti lang ko Kuya Pi kung hain si Mama. Anong dili man nato siya kauban din sa bay? Ang di ko musulti ni mana Inday. Si Papa lang pangutan ah. Dailingling, o na lang ko ni mo pauli ha kay naa naman akong mama. Sige classmate, o na lang kay maghuwat pa man sad ko sa akong mga maguwang. Bye-bye. Bye-bye! Hindutan niya, uy. Kikuha man sila sa ilang mama. Hain gid ka si mama sa... Mahay mo ba ay napagsigipangutan na mahitungod sa mong inahan? Sulti lang ko pa kung hain si mama. Bata ka pa, di ka pa magkasabot. Pabot ang gustong panahon. Kay sultihan ta ka mahitungod sa mong inahan. Lingling, anak. Oh, iya ka pang malagi ko sa gawas. Katuog na, oy, kay may klase ka pa ugma. Uwa pa ko do ka apa. Naghilak ka. Uwa man pa. Uwa, uy. Kaya paglimod, nahibaw kong naghilak ka. Unsa may imong gihilakan? Naguna-una lang ko ni mama pa. Lingling. Recorded by Radio Mo TV. Dako na ko. Usa na lang katuig ang kuwang mo graduate ako sa high school. Pero hangtod karon wag gyapon ko nimo sultihi kung nganong wala to ikauban si mama. Gusto ka ba yung mahibaw? Nganong nagdako ka nga way inahan? Oh, opa. Paminaw. Kay sultihan ta ka. Hatagi ko kwarta, be. Saan nung kwarta? Mangutaan na pa man ka, uy. Nakoy gamitan, good. Ano ko'y kwarta diri eh? Akong gipalit og bugas. Kabusit, be, good ni mo, uy. Hatagi na lagi ko kwarta. Anong imo na sa naisugal? Itas ni mo magtungit na sag ka. Nahibawang day ka. Mangutaan na pag yun. Hatagi na lagi ko kwarta. Kaya paabot ako sa kong mga kauban. Wa lagi ko'y kwarta ni mong ikahatag. Noon sa ka ba? Pagpundo din isbay. At imanan na itong mga anak. Be ko. Kung gusto ka, ikiat ni man ang atong anak. Kwarta ang hinungdan. Ngano nga magsige mig-away. Tungod sa iyang pagkasugarol. Ug ambisyosa usabang imong inahan. Mao ba pa? Hangtod nga usa kay gayon ni ana. Gamay ka pa. Tulok ka pa kabuan nitong tungura.
Kuhaan ning bata. Sibot sa buti ni. No dam kagbag. Awan sa pa. Mubiyan ako din sa ato. Day, ay ginagbinuang din, ha? Gusto naman lang itong mga anak kung imo kong biyaan. Labi ka na ni si Inday Lingling. Tapay pintaon kayo ni. Imo na ng problema ko nung saon na ni mga bata. Kisultihan talo ka, Benny, no? Napula na ko ining kinibuhi, oy. Pobre kayo ka. Dili ka makamang mo diskarte. Kuto brakas papanguma. Kung ako ipapalit ni mo, di ka makahatag. Maumubiya ko din, Mukuyog ko sa lalaki nga makahatag na kong karuways kinabuhi. Desilin, day, maluhoy ka. Ayaw migbiyae. Day! Desilin! Maunay na hitabo. Nga nagdako ka nga way mama. Kay tulo pa lang kabuhan kibiyaan na ta sa mong inahan. O wala kitay balita ni mama pa. Ang akong nahibawan nga may lain na siyang pamilya. Ug tingali, malipayo na siya karon. Bati siya nga pagkainahan. Lingling, Wa siya kaluoy nato pa. anak, maulang kining kung ikasulti niyo. Ayaw pagdumot sa imong inahan. Kay di ka makakita sa kahayag sa kalibutan kung wakinan. Kung pananglit, magkita mo. Ayaw pagtukol kaniya. Tahura yapon siya. Pa, ay, salamat. Umanagi ko sa akong assignment. Mag-Facebook lang sa ako. Una ko matug. Uy, di amay na message na ako. Adelina, kumusta naman ka, nak? Wala. Si Mama. Si Mama ang ni-chat na ako. nak, salamat ka nakigsulti ka na ako. Nakailaday ka na ako. O nga nung dili man, nga ako man kang anak. Giyon sa man mo pagkaibaw sa akong Facebook. Daghan ko gipangutanan. O nalipay ko nga nakontak yun ti ka. O sa may imong tuyo nga ni kontak man ka na ako. Mangayo lang kong pasaylo sa akong gibuhat ninyo. Sa akong gibuhat kapag biya nimo sa masuso ka pa. Nga na day nakahimo man ka sa pagbiya na ako, ma. Pansaon man good. Pobre kayong imong amahan. Dili siya makahatag sa akong gusto. Dili siya makahatag og lingaw na ako. O nga ako siyang gibiyaan. Naibaw ko pa kung unsa kapait ang akong nahiaguman. Ginagtubo ko nga way inahan. Masina ko sa ko mga amiga nga naa sila'y mama. Nainahan nga nag-atiman nila. May inahan nga nagpangga nila. Samtang ako, wa. Nanganday ko nga matibuog pagbalik ang atong pamilya pero wa naman di ni katumanan. Pasaylo ako, nak. Akong giangkon ang nakong saan ang himok ninyo. Pero uwahin na ang tanan. May lain akong pamilya. Kung dili na mahitabo nga matibuok pagbalik ang atong pamilya. Mauspon ko. Pasaylo agyod ko. Unang pag-iyak ng aking buhay. Nangandoy ko nga matibuok pagbalik ang among pamilya. Pero kining tanan, way katumanan. Kay may lain namang pamilya ang akong inahan. Kanimo, Mama Celine, kung naminaw ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lingling nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nag-ulahan,
yakap ng ina. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa na siyang kaagi ka doon? Makining usa ka babae nga nagpuyo sa Torre Inayawan, Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga, Hope. Recorded by Radio Mo TV. Oy, Hope, hapit ng fiesta din sa atong sityo. Kamu dalay handol anang mga solicitation alang sa kalingawan, ha? Pagsabot-sabot mo sa imong mga igagaw, ana. Total, doon na naman bitaw mo mga kabuot. Asa man sa mimang solicit, ma? Ay, sa imong mga tiyo ug tiya, god. Adtuan ninyo ang tagsa-tagsa kabay. Sige ma. Ako inon si Agaw Ami. Day, Ami. Doon na naman tayo nakolekta nga 5,000. Unsa kahay angay na tong unahon nga kalingawan, no? Hala, sunod sa pado naman, no? So, napatay usa ka semana nga preparation. Ay, kay baon ako. Dance contest na lang gaw. Oh, pretty rasad, no? 2,500 lang ang first prize, unya. 1,500 ang second. Unya, ang third kay 1,000. Oo! Pero, maglimit lang tag pila ka buok ka members sa usa ka grupo. Kay gamay naman atong premyo, maikog ta. Sige. Mangita tag tarpaulin nga dili magamit nga atong masuwatan para in kasog mag-uwan dili ra mabasa. Unsa ba ito isuwat ka? Dance contest registration. Sige. Mangita ta. Upat na ka grupo ang nagpalista. Sakto na lang siguro ninyo. Kay wala ba tay consolation prize ani? Sige lang, uy. Ato lang ng papunan. Basin pa diag na pay mo solicit. Ay, mamis! Pwede mo pa register? Ay, alamig ko. Sorry kaayo. Di ba amin mo dawat? Kay ginagmay ramang guding among premyo. Miss, okay ra na mo. Wa man sa mi magapa sa premyo. Ang amo lang ma-expose mi. Kay bago pa man gud mi nagsugod ni kani among grupo. Kapuhan niya, uy. Miss? Hi. Ha? Sige. Kuan, okay ra ninyo. Wa para ba may makaandam o consolation prize? Dili lang may musaad, ha? Lain na sa danoy. Wa pa gani ka kakita sa musayaw. Consolation prize dayon. Murang sa mig-white chance makadaog, ana. Dili sa ihon, ana, uy. Ayaw naglain nagsabot, good. No. Ga-joke ra ko, miss. Joke lang to. Namuha na minuon ka. Sige. I-register na mi. Pangan sa inyong grupo? Kuan lang. The Reds. Mo ibutang, miss. Today, pwede makigila-ila ni mo? Ha? Sige na. Makigamiga raman ko. Bay, type ni mo? Sakto kayo kay kinilas ako ng kauban niya. Ako na si Ricky. He? Uy, strikta man, uy. Miss, pwede ra? Hope. Wow, Hope. Sa to pa, naaday pag-asa. Joke na bitaw, miss, ha? Today, ako din si Marco. Friends na ta, ha? Hoy, gaw, ikaw ha? Tingali pa maguyab tos Marco ni mo do. Na, di para ba tasugtan maguyab-uyab? Kay pila pa ko edad nato, 15 pa. Crush naman, good gaw. Gwapo ba yan si Marco? Si Ricky di ay gaw, dili ka ganahan? Ha?
pwede ko, uy. Hambugiro kang tawhana, mura lang dili pangag. Uy, grabe sa di siya makadag panaway, uy. Tinuod bitaw. Feeling gwapo kayo, makalagot. Amaw, magkagaw, uy. Sila ng Marco ka! Wala, uy! Gwapo kinikis Marco na! Ingon bitaw ko ni mo. Hala, uy, nindutan ni mo sayaw, uy. Ay, makaingaw naman. Lahi na gud ang sparkle sa atong eyes kay dapita, no? Saba ka diya, uy. Sus! Klaro ba ni mo? Uy, haladay, tanawa. Tanawa si Marco ni mo sa pinagsayaw. Hala! Gikinutan ko doon! Aha? Wa na. Klaro na lang yun nga naibog sa Marco ni mo, gaw. Gaw? Recorded by Radio Mo TV. Ang karon ay nakanaog sa atong Dance Contest 2008 mo ang grupo nga The Reds! Grabe ka ka-dance here, gaw ha, grabe. Pasagdi lang ko, gaw. At sa inyong grupo, Marco. Mayuhan din mo musayaw, uy. Inspired lang, namagog ka. Ako Ami, di ka gusto sa kusayaw? Ha, wag yung bisag usal ako nagustuhan ni mo, no? Yay, saklap. Gawa, Wala. tara, iba mauli na ta. Tingalig may bong tong imong mama nga nung wapatan na sa tong bay. Nga nahuman na ang kalingawan. Sige, gaw. Hope, kadiyot lang. Pwede mga isa yung number? Si Marco, nag-text. Pwede ta magkita if dili ka busy? Makikita siya na ako. Replyan ako. Okay. Sige. Asa man? Thank you, Hope, ha, nga nakikita gyud ka nako. Ngano di ay, Marco? Nakituyo na ko? Hope, pwede kong manguyab nimo. Ha? Manguyab siya na ako. Naaba ko'y chance? Yes. Yes, Marco. Oh, yes, as in, kita na? Sure ka? Oh, lagi. Dali, oy. Salamat nga. Wa ko nimo pantusa, ha? Basta ha, ayaw ba akong binuang Yes, isaad na ko nimo. Uyab na mo si Marco, gaw? O, gaw. Ayaw ba yagsaba ni mama, ha? Wala, uy, dali asad good. Unsa may dugayan nga, the feeling is mutual man. Ayaw biya palapi ka, ha? Bata para ba kay ka? Nahibaw ko, oy. Ma, mula ka sa ko, ma. Asa naman sad ka? Sige naman lang kang galakaw. Naara ko'y paliton sa mall, ma, para sa akong project ba? Ayaw baya pagdugay uli, ha? O, ma. Babe, wala ba ko'y kwarta din hida? Mao ba, babe? Okay ra, uy. Naamang ko. Mangita lang tagbarato nga kananan. Babe, hapit na ta mag 1 year. Wa pa kay planong mo balik sa imong pag-eskwela? Wala na, babe. Uy, kapoy na eh. Di ta kakwarta na. Ngano? Permisa di ka makakwartaan ang pagsige ni mong sayaw. Dili baya.
Babe, ayaw lang na nagsabot ha. Pero mas maayo mang good kung naakay mahuman ba. Kay ini-graduate ni mo, high kaayo ang chance nga makatrabaho ka ng stable. Unya, dako pag yun og sweldo. Dili ko ana, biboy. Moro magyapon. Muskwila ko. Nya, maglisod lang gyapon kay lisod biya mi sa amo. Agwanta lang, good babe. Total, asa raman unya na ba kung makahuman na ka? Babe, ay lang pagbuot, be. Hindi na ito mag-iskot, ana. Tingalig mag-away niyo nung tana. Nag-uyab-uyab ka na di ay, ha? Baong magsigi kag lakaw. Ma, Gaw, sorry. Gipugos mo kong anti pagpatugan. Buwagi ka ng tawhana, ha, Hope? Unsa gud intay nakita ni mo, ada? Nga wa man ka eskwela ka ng tawhana. Buwagi gid na. Ma. Si Marco. Nag-text. Babe, gutom kaayo ko. Librehi ko kaon, be. Wa ko'y kwarta. Salamat kay Biba. Ngayon mo kong gilibrihan. Busugan ako eh. Nganong iba mo kong gidadinis inyo, babe? Standby lang sa ta din eh. Huwag may tao din eh kay nanlakaw mo sila sa mama. Nai-imbitasyon sa among parente. Nya, huwag akong kuyog eh. Kapoy eh. Hope? Kalain ko di mo tinutukan ako. Hope? Marco. Imo man ko nang giisa ang ako singhina. Pasagti ka sa buhatong, please. Marco. Hope? Marco, please. Marco, dili ko. Ayaw lang. Uyab ta. Dili pa na ako kaya. Tingalin mo maptos ko. Sige, ayaw. Tarong na yung sinina. Ihato tara si Skina. Aron makasakay na kapauli sa inyo. Muusa naman kasi mana nga. Wa ni klarong text si Marco na ako. Nang luod ka kasi ako. Gaw, na ako isulti ni mo ba? Bahay ni Marco. Unsa man na, Gaw? Na ako'y amiga nga nisulti na ako. Pero dili kayo ni close ana ha. Kanang tagad lang ba? Oo niya? Mabdo siya, Gaw. O si Marco ang amahan. Unsa, Gaw? Lagi. Nasyaka ni ko. Niya galagod sa kong gawdahon na sa imong uyab. Kay bisag ipabuwag ka na siya sa imong mama pero wagad ka. Unya, siya di ay kay binuang lang nimo. Gaw. Ikaw bitawon dato. Di mo sa kamusugot. Og nagtuo ka? Nagisayangan ko nga wa ko magpakuha nimo, ha? Nalipay kaayo ko, Marco. Dili man gani kahapit makapakaon sa mong kaugalingon? Kana na ba ka hinuon nga naa kay laing obligasyon? Nagsubra na ka, ha? Na naman? Nasakitan ka sa kong istorya nga tinuod? Nagkikita yun ko ni Mugtoyo. Dili kay sa pagpangutana kung ano nabuhat ni mo ni nako. Ni anhi ko, aron personal kong makigbuwag ni mo. Salamat na lang sa tanan. Hope. Kadto nga time, nakapangutana gid ko kung unsa kay iya ikapakaon sa iyang pamilya. Nga aside sa bata pa kayo miato, wa pa gid siya trabaho ato nga time. Na-realize sa gid nako human atong hitabua nga wa gid ko'y future niya. Og karon, minyo na ko og may duha na ka anak. Og naa nami nagpuyo dinhi sa US. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Hope nga taga Torre Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, I Remember the Boy. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City.
Ang atong matatampo, nagdasangan nga Madeline. Di ko na. Hoy! Raul ba? Gilabok ka na ba? Anong ba? Kinala na ko muli. Like, siguro kung gipangitan ako ni Mama ron. Kung saan ko sunod makakita mo? Sunod si Mana. Mag-abot kahapon ta din Sige ha. Magpaabot ko. Di inasad kagikan, ha? Ma, Nakikita na sad ka atong Raul. ma, dili ko ganahan makiglalis ni Mura. Di ba giing na natika nga buwagi na to siya? Kasi kahatag ka kaayuhan ni mo. Pobre pa, wa pagiayo ang mga ginikanan. Parehas na bitaw ta nila, ma. Unsa? Mutubag ka na nako ron. Basta may nagustuhan ni mo ato, ha? Ang amahan sugarol, unya pala hubog pagyod. Ang inahan bisag kid sa lalaki. O ba na gusto ni mo mamatan unya pohon sa imong maanak? Kung pananglit ipamugos gid mo ang inyong relasyon. Mahal ako si Raul, ma. Jess, anak. Wa ko'y laing gilang tao. Kundili ang imong maayong kaugmaon lang. Inahan ko nimo, o ang imong kaayuhan lang nga akong tumong. Sorry, ma. Imingaw ko nimo. Pila pa lang ganing kaadlaw nga wata makita pero grabe na gid ako kamingaw nimo. Nako isulti ni mo, Raul. Unsa man na, Jessa? Makigbuwag na ko nimo. Ano man? Sorry. Pero wa makagusto si Mama nimo para nako. Pero ikaw, unsa man gigibati nimo para nako? Mahal ta ka. Naaram din na. Pero Raul, maglisod ta. Jessa, nahibaw kung wa pa ko ikamahambog nimo sa pagkakaroon. Pero salig lang nako. Maningkamot ko para nimo. Aron akong mahatag nimo ang kaharuhay sa pagpuyo. Unsaon man? Eskwela ko balik. Unsa? Mularag ako sa syudad. Ug tiwason ko nga akong pagskwela. Raul. Basta isaan na ko. Dilit ang magbuwag. Ug ako pong isaan mo. Balik kung tika din eh. Di eskwela daig balik sa Raul. O, ma. Aw maayo nga nakahuna-huna siya, ana. Pero ikaw, ay nalapagdahom nga dili to mababay dito. Dagan o gwapa syudad. Imposible kayo dito makitaglain dito. Ma. Andam-andam di ay ha. Kinaay mamisita ni mo din he. Unsa ma? Kinsa man? Mayo. Mayo. Kadiyot lang. Noy. Hi, Jisa. Noy Gregorio, nialagi ka, Noy. Oy, maayo kay ni Ana de ay ka Gregorio. Siya nga kung pasabot nimo nga mamisita nimo, Jessa. Unsa ma? Recorded by Radio Mo TV. Ayaw pagsupak. Maayo ni si Gregorio kay naay nindot nga plano para nimo. Kung imo siyang sugton, nadoon kuno kaniyang syudad ug paeskwelahon kag tiwas. Mama, sanoy. Mao kung ako pa'y ikaw, sugta siya. Dili, ma. Ako'y magbuot ko ni kinsa ko makikilasyon. Ako ni kinabuhi. Ako'y mo desisyon para nako. Oh, Jessa! Jessa, asa ka? Balik, tere! Jessa! Kanusa ka balik si Raul, no? Gimingaw na kayo ko niya.
Anilang una ko din ilawom sa punuan sa kahoy. Magpalambay ko sa oras. Igo sa gamapulan to si Nay Gregorio ug pinaabot na ako. Magapahibos kay mama. Nagabian ka man. Diin ka? Nagpalambay ra sa oras, ma. Gahi ka gyud no. Dili gyud ay ka maminaw nako. Ma, ayaw paabot na Jessa. Nga makabuhat kog dili mao. Tingalig magmahay ka. ma, Mubalik og ma si Gregorio. At tubang nga siyang tarong. ma, ngano man ka? Ano imo mo siyang ipamugos na ako gabi sa gwa ko'y gusto ato tiguang nga. Kay nga no, tiguang na siya. Pero makahatag siya sa imong kinahanglan sa imong mga gusto. Makabuhi siya nimo. Dili ko, ma. Kung mubalik man siya dinhi, mulakaw ko, mulayas ko dinhi. Oh, Jessa, anak. Makaako ka na is magbiya na ko. Kung imo gusto siyang ipamugos na ako, ma, bahalag inahanta ka, pero biyaan kiti ka. Pasensya na, anak. Ikaw rin akong gihuna-huna. Nahibaw ko, anak, ma. Pero unta, dili sa ingon ini nga paagi, ma. O na, sayop na ko. Pasensya na. Basta, ayaw lang kong biyahe. Ay, bantag naman di ay. Ma? Ma? Ay, asa dis, mama? Magawas ko, bi. Basig na siya sa gawas. Oh. Anong di maapli? Tanaw na ko sa kamayang buslot gikan din, bi. Alo? Gikandaduhan sa gawas ang bultahan. Ma! Ma! Dili nga lumali. Ma! Ay, nakatuog man di ay ko. Oh. Ma! Ma! Oh. Ni Gregorio, ikaw? Ako. Nga numiya ka? Si Mama. Wag mo, mama. Iya ka nang gitugyan ako. Unsa? Dili ko. Kana. Pag magahi pa, kay mas ganahan kay kuha na, Jisa. Unsa? Dali! Ayaw! Ayaw! Doy! Ayaw! Tama! Sige, sagit pa! Ayaw! Sagit pa yo! Wa ba siya makadungog ni mo dinhi? Aloy! Ayaw! Doy! Nga? Ayaw! Ayaw! Doy! Ayaw! Doy! Doy! Oh, gipamalitan ka ni Gregorio og mga sinina, nay. Oh, perting daghana. Nausaman ka? Dinagit ka muting kong dako? Uy, Jessa, dili ka kamabdos? Unsa? Ay mabdos naman gid ni si Jessa. O sa may plano ni Moron Gregorio. Mabdos siya. Oh. Oh. Planong mura magkag na siya, diha. Di pwede. May asawag mga anak na ko. Naasla sa syudad. Oh. Oh. Unsa? Time pa, di ba niingon kang ulitaw kang dako? Kaya sulti, planto na ko ni mo harong musugot ka. Pero di masagka ngay magmahay kay gibayar naman ka. Unsa? Sa ato pa, ma. Idawat ka og kwarta niya aron lang panamas-tamasan ko. Plano yun to sa mong inahan tanan, Jisa. Siya mo'y namugos na ko. Kuan, nak. Ano nakahimo ka na ko ini, ma?
Ano nakahimo ka pagbaligya sa imong kaugalingong anak? Ikaw rin akong gihuna-huna. Ingna hinuon, imong kaugalingon na imong gihuna-una. Jessa, Salbahis ka, ma! Salbahis ka! Jessa! Jessa, anak! Nganong naingon man ini ang akong kinabuhi. Unsa may nabuhat na ako kag gisilutan makong kasama ini. Jessa? Raul. Raul. Dito ko gikan sa inyo, pero ingon ang imong inahan nila kao dito. So, namasin ko nga nakadinhi permis sa tong abutanan. Kano sa lang kay miabot. Karon lang. Naunsa man ka? Nagilak man ka? Raul, mabdos ko. Oh. Gilugos ko ni Gregorio. Unsa? Huwag si mama may nagplano sa tanan. Huwag ko mahibawan sa kumuhaton, Ron. Magbalayo to nini. Gusto ka? Pilion gihapon ko ni mo bisag mabdos na ko. Ha? Ako'y mga mahan si mo, anak. Basta mo kuyog na kanako. Raul. Mahal kayo, tika. Jessa. Mahal sa kayo ka, Raul. Salamat nga. Bidawat gihapon ko nimo bisan pa man sa akong nagian. Mahal tika, Jessa. Ug buhaton ko ang tanan para ninyo sa atong anak. Og salamat sad kaayo sa imong pagtratar ni Madeline. Nga murag yun og imong anak. Ako siyang anak. Ato siyang anak, Jessa. Ug kay imposible naman nga makahuman ko sa kong pagtuon. Maningkamot na kog maayo. Aron si Madeline na ang makahuman unya sa pag-eskwela. O dili maparihas na to. Salamat, Dong. Love me with all of your heart. Sa dihang nakamatgon ako og kabuot, unya kahibaw na ako mosabot. Wa gitago nilang Mama Jessa o Papa Raul na ako ang tinuod nga nahitabo. Ingon man sa akong pagkatao. Swerte lang gid kaayo ko kay mapinanggaon si Papa Raul. Ug bisag makausa, wa gid mahitabo o naka-feel kong lahi ko para niya. Karon, usa ko ka abogado. Og ang rason ngano nag-abogado ko, tungod kay gusto kong hatagan ang hustisya ang mga panghitabo sa mas nahitabo sa akong inahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Splander Gaming. Magkamig ka lang akin din nga Cebu City. Sa awit na pangayo, awit na love me with all of your heart. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti sa inyong nag-aagi sa kinabuhi, ganaglibot sa sakawin. I-address lang inin tulumanon, handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpakinig. Ora na ipalito nimo? Sakto rin ni. Ay, ito, ay naku, isulti nimo ba? Unsa man na? Diba, kabangan na wali na din si Romero? Unsa? Nganong nibalik pa man siya? Uyampot lang. Tungod siguro nimo. Kaluod. Di naman sad kagikan nga dugay man kang nauli. Overtime, ma. Overtime? Karaan naman kaayo na ang rason, Flor.
Diin manggid kagikan. Nagsulti magugus tinuod, ma. Mahibawaan lang gani na ako nga namakakanako, Flor. Dili na giti ka pagawson din sa bahay ba? Mama, sad, uy, dako naman ko, ma. Nahibaw ko. Og nahibaw na kag ganong ako ing gibuhat. O, lagi, ma. Ay, kadaghan bagdahon din, he. Ay, ako na lang ning dauban, be. Ay, okay na. Nisiga na. Ay, kusugas aso, eh. Dangan na ba ni Moy? Oh, uy, kinsa man ron? Unsa maga? Plano ni mong sunugon ni mong bay? O iapil ni mo ang amo? Oh, Romero? Oh. Kung na ba kay kalagot na ko o gusto kang mubaos, ayaw ani nga paagi kay magkaamong kag silingan na. Hoy, Romero, kung gusto pa ko mubaos nimo, ikaw na mismo may akong gidauban. Wa, pagiday ka mausaban ni. Maldita gyapon ka. Og ikaw, hambugiro gihapon ka. Bahawa na din, he, kung dili ka gusto apilon ti kag daob. Ma, wa na lang unta to ni mo tubay. Tanawa, o. Gipatawag na hinon ka sa barangay. Unta ko niya hilabti. Kamilinaon na sa akong kinabuhi nga wa siya. Diba, sa una pa man mo nga silingan, ngano di nga init man kaayo ang imong uniya, ma. Kay hambugiro siya. Maong ikaw, paglikay anang tawhana, ha? Ayaw pagtubay anak kay hambugiro na. Kinsa man ron? Kakadiyot lang, naana. Oh. Unsa naman sa ituyo nimo? Ani. Sorry. Oh. Recorded by Radio Mo TV. Nagdamang kagwak. Peace offering. Ang iyong paborito? Pili na. Ma, nako isulti nimo. Unsa man na? Kay baw ko nga mo reacted ka ani, ma, pero di na ko kaya nga akong itako nimo. Unsa man lagi na? Naana ko'y uyap, ma. Unsa? Flor, unsa may gisulti na ko ni mo mahins mga lalaki, ha? Dili na sila kasaligan. Ayaw padaan ang mga istorya nila. Ma, sukad masukad. Karon pa ko naka-feel ini. Ug dili ko gusto nga mawa siya nako. Buutan si Jerome, ma, promise. Nahala, sige. Musugot ko. Pero anhira mo sa bahay kung magkita mo, ha? Dili magkita-kita sa gawas. Ug ako nang ila-ilahon ng giingon ni mo nga Jerome. Ma, si Jerome. Babe, si Mama. Hello, tita. May hapon. Unsa may tuyo nimo sa akong anak? Basig binuangan ra ni nimo. Ma. Dili, tita, oy. Promise, mahal ako sa Flor. Bisag dili pa may dugay nga nagkaila, pero... Unsa? Dili pa mo dugay nagkaila? Unya gisugot na yun nimo, Flor? Pero, tita, seryoso ko sa mong anak. Unta atagan ko nimo og chance nga mapakita na ko niya nga og ingon man diha nimo. Nga tinud-ani kini akong gibati niya. Tanahon ta bitaw. Nagbantay ko sa imong mga lihok, ha, Jerome? Onya, unsay kasulti nimo ni Jerome, ma? Okay ra. Aw, okay pa, kay bago pa man. Tanahon taon niya kung magdugay mo. Ma.
magkuha sa kog snacks ha. Wait sa. Sige, babe. Kining kita, nako'y importante nga isulti nimo. Unsa man na? Gusto na akong pakaslan si Flor. Unsa? O ikaw ang una na kong gisultihan kay nirespeto ko nimo. Niya na ang singsing tita. Andam na kay ko nga mo propose niya. Kung musugot lang ka. Ug ako nang ihatag nimo ang singsing. Unya na ko mag-propose kung mo kina ka. Bilib ko nimo. Nakita na ako nga tarong gudi ay ka. Swerte ang imong mga ginikanan nimo. Nakapadako sila og lalaki nga pareho nimo. Ay, gusto kong makailan nila. Wala ko yung mama, tita. Pero sige lang, ipalailat ka sa akong papa. Tita, si papa. Oh, ikaw? Nag-ilis-ilis pa ko. Unya, silingan na din ako nga akong mahimong kumare. Alam mo, huwag ko kay Pao nga si Kuya Romero di ay ang iyang papa. Dili ha. Dili ko musugot nga makasal mo. Mga naman ma. Bitaw, ani. Nga naman. Abi kay wa madayon ang naputol na tong relasyon. Mga mungkas mga bata. Ingon ana, bagyod ka grabe ang imong kalagot nako. Kung wa pa ko nimo bili og anak. Una kanawa, dili unta ingon ani nga akong kalagot nimo. Maka-move on ra unta ko nimo. Anak? O Romero. Matagi kayon nga makakita ako ni Flora. Ikaw nga akong mahinumduman. Og makahinumdum ko kung unsa ka kaway ayo nga pagkatao. Siyang akong papa ma. Ingon ka patay na. Kay patay na siya alang nako. Ani, pasaylo ako. Nibiya ko kay mas gipili na ko ang akong pangandoy kay nimo. Pero kung nahibaw pa lang ko nga may anak dahita, di ko mubiya nimo. Gimahal ti ka. Kung gimahal pa ko nimo, dili ingon anak kadali nga nagpakasal kaslain. Paminaw, nagkasal ko og ahat sa inahan ni Jerome. Kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa bata. Sa ato pa. Dili ni mo anak si Jerome, kuya. Dili, babe. Nalulong sa drugas si mama ug namatay siya. Ug mo na si Papa Romero na mo'y nagbuhi na ko. Ani, wa ko'y laing gibahal. Sukad mo, sukad. Ikaw ra. Pasaylo ako. Ugunta, dili ni mo dawaan ang mga bata sa ilang gusto. Atagan ta sila sa ilang kalipay. Sige. Jerome, niara ang singsing. Musugot na ka, tita? Oo. Dilibot ipasabot nga kay bati ang nahitabo sa akong kinabuhi. Mauna sa doon niya'y mahitabo sa akong anak. Ihatag na ako ang tanan akong pagsalig ni mo, Jerome, nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Salamat, tita. Pwede na magod na ito sumpayan ang naputol na tunggugma. Che, panguyabi sa akong balik. Sugot. Niagi man tuod ko og bitter sa gugma. Pero nituon ako nga dili tanan pareho og ending. Karon, kasado ng akong anak og si Jerome. Og kami ni Romero. Muramig ni balik pagkabatan-on nga nag-ila-ila mi og balik sa usag-usa. Nanguyab siya nako og balik. Og namauwi siya sa tanan niyang pagkuwang ni Flor. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ani nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan,
do that to me one more time. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Lian, busir sila kanas. Kausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tunamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.